Just keep swimming, just keep swimming, just keep swimming, swimming, swimming. What do? We swim. Hello friends, dianta karon sa Pelaez Sports Center dari sa Cagayan de Oro. To check out kaning very interesting story nga nag-viral sa social media recently lang about sa mga isda dari sa swimming pool sa Palaro. Yep, doon na yung mga isda ang swimming pool dari. Of course, basta ingani mabutana, marites ka ita about sa mga animal, about sa mga animals. So taon na to kung ngano ni naasla dari, asa sila gikan, o unsa pud sila klase nga isda. Ato pong i-find out kung unsa ilang future dari sa sports center. By the way, sa mga nananaw na nga wa pa naka-subscribe, mohangion ta ko sa inyong suporta by following and subscribing sa Urban Wilde CDO. Tuplo ka lang ng subscribe button down below. Dako na kay nangatabang sa akong channel ug ako kinasing-kasing nga mapasalamaton sa inyo. Okay, so naka-subscribe na tanan. I'm Walter from Cagayan de Oro City and this is Urban Wilde CDO. Let's go. Mao kini ang Pelaez Sports Complex sa Cagayan de Oro, usa ka all-in-one nga sports center nga naay nagkadaiyang facilities para sa basketball, volleyball, track and field, soccer, tennis ug dagan pa. Kini ang oldest sports facility ug second largest sa Mindanao. Tungod kay nagka-pandemic 2 years ago, nahunong ang mga aktibidades dari. Usa sa mga naapektuhan kay ang swimming facility sa complex. So obvious nga medyo wala natiman ang area tungod sa pandemic nga nakahunong sa tanan natong outdoor engagements. Pero kay mikalma na ang COVID sa mga miaging mga bulan, hinahinay na pud og balik og kabibo ang mga sports facilities dari. Apil na ang swimming pool area. Pero dili tao ang nakapabibo sa pool kundi mga isda. What happened? Akong nahinabi ang usa sa mga maintenance workers og nagbuhi ani mga isda na si Sir Jesus Obayan. Sumala niya, iyang nabantayan nga nagkadaga na daw ang mga waya-waya sa pool, di nahimo kining breeding area sa mga lamok. Dili man pud pwede hugsan siya og tubig kay mabuak daw ang mga tiles. So nakahuna-una siya og butangan og isda nga maoy mukaon sa mga waya-waya. Bali 13 kuno iyang gibutang, sagol na bayi og laki. Pero actually adto pa ning Mayo niya gibutangan. Iya kining giatiman og gabahugan. So after more than 2 months, midagan na sila kay prolific pud mo reproduce ning mga isda. That's why second sila sa bangos in terms of fish production volume from aquaculture dari sa Pilipinas. Kay naa na may mga isda sa pool, goodbye lamok ug waya-waya. Maupod kini ang mga pamaagi dadto sa Kenya, Africa pagkontrol sa mga lamok. Murag Nile tilapia ni siya nga klase based sa akong research. Pinaka-common ni sila nga gina-farm dari sa Pilipinas. Napoy klase sa tilapia nga gitawag og St. Peter's fish tungod kay morning rumored nga klase sa isda na gimultiply ni Jesucristo uban atong pan kadtong miracle feeding niya sa multitude. Connected lagi ang mga ngalan nga Jesus sa tilapia. Mao pud sila kung naa na sila sa kamerkaduhan. Pero dili na pud ni magdugay ni mga isda dari. Harbiso na ni sila dili madugay. Kamulo na prepare ang Pelaez Sports Center ron para maabriya na pud og balik ang swimming pool sa publiko. Tsada po ang diskarte ni Sir Jesus mintras di pagkakagamit ang swimming pool. Approve kay ko sa iyang aksyon. Tungod aning mga isda nawala ang mga lamok na ring dapita. Wata na sayod basig daghan mga tao ang hilikay sa sakit nga dengue. Ug doon na pa dyan siya mapaabot nga harvest aning mga isda pipila ka semana or bulan karon. Okay, mukad to ang storya sa mga isda sa swimming pool dari sa Pelaez Sports Center. Sa mga kaligoon dana, agamay nilang pag-antos kaya hapit naging sila moabri o balik. Dagang salamat kang Sir Jesus sa iyang kooperasyon o partisipasyon aning episode. Sir Jesus, kung maharbis na kang tilapia, panghatag biya. Og dagang pong salamat kang Sir Marlon Tahali, Head Supervisor dari sa Pelaez Sports Center, sa iyang pag-alaw sa among nga mag-shoot ug mag-cover aning nga story. Thank you for watching. I'll see you in the next story.